Ang Dios maluluyon. He is 100% love and compassionate. Ikaduha, Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Ikaduha, dili nato kalimtan nga ang Dios hustisya usa. Unsa may hinungdan nganong ipamatay man nangamatay ang mga tao, mga igsoon, dili tungod sa ilahang mga kahintang, apan tungod sa ilahang pagkulang og sala, mga igsoon, nga wala nila hinulsuli. Sala nga wala og dili mahinulsulan, mulangkog ngadto sa kamatayon, mga igsoon. Ug mao ni ang dangatan sa mga taong ungodly, sa mga taong unjust, o sa mga taong unfaithful. Gitawag ta sa Dios aron nga magpatinud-anan. Gitawag ta sa Ginoo aron nga duolon nato ang amahan nga kanunay nagakos sa atong makinabuhi. So kitang mga earthly nga amahan, mga igsoon, mga ginikanan, gitawag kita aron nga mahimo tang salamin ngadto sa Dios sa iyahang pagkamaluluyon, dili sa iyahang kaisog o dili sa iyahang kaligod-god. Hallelujah. Remember nga kung kitang mga earthly amahan kanunay tang nagdumot, mga igsoon, sa ato ang igsoon sa unod o sa pagtuo, di ta mapadalanginan. Kaya ang Dios wala sa iyang kinaiya nga madinungtanon. Unsa ang Dios? Mahigugmaon, dili madinungtanon. Kung usa ka amahan, mga igsoon, pasagdai lang kung sila mo ay dili ganahan nimo. Pasagdain nga sila naglagot nimo, pero ang importante nga ikaw ug ako nakalungog sa pulong sa Ginoo. Ayaw tugutin nga ikaw masilag nila. Amen. Natin mga pulong sa Dios. Bahala nagsilak kasilagan ta nila, mga igsoon. Bahala nagdili ta nila tagdon, bahala nagdili ta nila ilhon, mga igsoon. Basta lang ikaw ug ako gitudloan ta sa Ginoo nga mahimutang salamin. Amen. Di ba makita nato itong kaugalingon, mga igsoon, sa atong dakwan makita nato, mga igsoon, na atong kaugalingon sa salamin. Then nahitabo ni nga sa sambingay, mga igsoon, may tungod sa prodigal son. Mapanaminan nato nga ang Dios ditong dapita wala gipahari ang kalagot. Wala gipahari ang pagdumot, mga igsoon. Naamatay mga lapses, dili na siya nato, mga igsoon, malilong. Dili nato na siya malilong. The most important is mapanalaminan nato, malantaw nato ang kinaiyas sa Dios. Kay mao ni, mga igsoon, ang standard sa Ginoo dapat sundon. Muna ningon ko ganiha, ang tanang mga anak sa Dios liwat sa Dios. Ang tanang mga anak sa amahan, atong gitilkala ang amahan nga maoy nagbuhat sa tanan, munang liwat gyud sa amahan nga mapasayloon o maluluyon. Hallelujah. Atong makuha dinhi, mga igsoon, nga pagtagad isip bilang mga amahan dinhi sa yuta, mga igsoon. Ato abang pwede nato i-reflect, mga igsoon, ang kaayos sa Dios, ang pagkamaluluyon sa Ginoo diha sa matag usa-usa ka mga relasyon. Asa man ta, mga igsoon, nga gipapuyo sa Ginoo, unsa man ang atong mga sitwasyon, ang gusto sa Dios, mga igsoon, nga ang matag relasyon sa matag usa-usa, sa labi na sa to ang mga anak sa mga ginikanan, mga igsoon, bisan galing sa mga espirituhanon nga ginikanan, mga igsoon, dapat ato kiniusab silang i-apply bilang usa ka ginikanan, bilang usa ka amahan, mga igsoon, na naglantaw sa kapasidad sa ilang mga anak. Kanunay natong ning lantawon, kanunay natong ning panaminan, mga igsoon, tungod kay ang Dios nagtudlo sa matag usa-usa kanato nga kita mahimong kinaiyas sa Dios nga atong amahan, nga tuwa sa langit, mga igsoon, nga nagbansay-bansay nato aron nga kitang tanan, mga igsoon, matulid ang ato ang kinabuhi sa day by day nato, mga igsoon, nga mga kinaiyahan. Hallelujah. Ato ta sa kaduha, mga igsoon, kini ikaduha nga kasing-kasing sa Dios nga amahan. Hallelujah. Kani gitawag nato forgiving heart. Ang kasing-kasing nga mapasayloon. Nakita nato, mga igsoon, nga daghang sa kalibutan karon na ulipon sa ilang pagbati, kaligud-gud silang makasing-kasing. Mingon dayon sila nga ang pagpasaylo o
ira. Kung imong nadunggan ang usa ka sanglitanan nga ato ang nadunggan sa bilabay nga mga wali ni Dapita. Matod pa sa pinulungan nga to forgive is divine but to err is human. To err is human and to forgive is divine. Wala siya ang sanglitanan sa kalibutan. Ha? Then biblical po na siya mga igsoon tungod kay ang Dios nagpasaylo. And how many times na mo pasaylo? Na? 70 times 7. Dili lang kausan ta mo pasaylo. Kadaghan ta mo pasaylo mga igsoon. So kung atong tagaan o pagtagad, the same scripture, the same chapter sa Luke chapter 15, gikan sa 21 hangtod sa 22. Sa episode diha, unya miingon ang anak ngadto sa amahan. Continuation ni siya. Tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Okay? Dili na ako angay ilhon nga imong anak. See? Gi-acknowledge sa usa ka anak mga igsoon nga nakasala siya siyang amahan. Di ba? So sa atong makinabuhi mga igsoon, importante kaayo nga makabalutan kung nakasala batag wala. Nayuban nga bisan klaro na kaayo mga igsoon sa iyang pinulungan, sa iyang linihukan, bisan pagkani wala niya buhatan nakasala na, di ba? Pero di gud mo angkon mga igsoon nga iyang sayo. Di ba? Tungod kay naa diha nagpatigbabaw, nagpataliwala ang pride. Dili mo angkon mga igsoon og sayo. Ug ang tanan nga dunay kinaiya nga dunay garbo mga igsoon, dili mo angkon og sayo. Bisan aduna nay nakita nga mga manifestation, bisan nakakita na paingon imong wala. Bisan gikuhit na, wa gihapon nilantaw noon dito spikas bukid. Di ba? Daghang kaayong mga ilhanan mga igsoon nga ang taong garbuso dili mo angkon og sayo. Pero nakita nato dinhi sa usa ka anak mga igsoon nga masupilon. Ningon siya, unya mingon ang anak ngadto sa amahan. Tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Hinumduman nato nga gisambingan ni Jesus Christ tungod kay atong mapanaminan nga kung kita makasala gani mga igsoon, atong isugid sa Dios. Nga kung kita mga igsoon na angkon nato tong sala mga igsoon, atong angkonon mga igsoon nga nakasala ta. Din diha magsugod ang panalangin. Tanawa unsay nahitabo atong usa ka anak nag-anto siya ditong Dapita tungod sa iyang garbo mga igsoon, nipahawa siya sa iyang poder sa iyang amahan, sa iyang pamilya. Kay nagtuo siya nga mabuhi niya ang iyang kaugalingon. Dili siya makabuhi siyang kaugalingon mga igsoon kung siya lang nagkinahanglan kag amahan nga mo take good care nimo. Basig na una-una ka nga kaya na nimong buhion ang imong kaugalingon. Basig na una-una ka nga without their presence, without their consent, bisan dako nako pwede na nako ning buhaton ang tanan. Whether makabalo mo or madili, basta kay mo decision po. Tanawa ang decision sa usa ka anak. Nagmalampuson ba siya sa iyang tinguha? Wala o wala nagmalampuson. Hallelujah. Mauna nga usa sa desisyon mga igsoon nga napanalanginan siya sa iyang desisyon. Balik siya sa iyang kaugalingong pamilya. Balik siya sa iyang amahan. Kaya ang amahan willing nga musalba sa iyang kinabuhi. Dili na ko dapat ilhon nga anak tungod kay walay anak sa Dios nga masupilon. Apan taliwala nilang tanan. Mga igsoon katong mga nangagi nga iyang gipangbuhat, wala na to sukit-sukit ka sa amahan. Wala na to ina sa amahan nga pila ka tuig kang wala din unsa imong gibuhat sa ako ang mga kabtangan nga gihatag sa imo. Remember, katunga gihurot imong waldas, wala na pangutan-a sa amahan. Pero unsa nahitabo mga igsoon as 22. Kung imong nga taon ang 22 mga igsoon, apan ang amahan nitawag sa iyang mga sulugoon. Dali, mingon siya, dad-ang ngari ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya pagkaninduta mga igsoon sa kasing-kasing sa amahan.
Isip tawhanon nga mga igsuon nga mga pagbati, tanawa ang igsuon. Nasilo siya sa gibuhat sa iyahang unang anak. Nasilo siya mga igsuon. Nganong iyang gitagaan pagtagad mga igsoon ang nawala niyang anak unya nibalik apan siya nga nagsilbi kaniya pila ka tuig ang nilabay hantod nga nibalik ang usa. Wala ta ning isang usa. Wala celebration nga nahitabo. Hallelujah. Nakita ba nato mga igsoon ang kasing-kasing sa usa ka amahan? Wala nagpasabot nga ikaw magpawala-wala po ka. Wala nagpasabot mulayas pud ta ning dapita aron pangitaon ta. Wala nag-suggest sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Nga mo aksyon ta kawala, mo aksyon ta undang aron pangitaon ta. Hello. Wala na maninag, wala na mauna-una sa usa ka anak mga igsoon. Ang ilang gusto kay magganan siya nga mustan, mubarog siyang kaugalingon mga igsoon. But he assisted himself. He cannot do it without his father. Dili o dili niya mabuhat kung wala ang iyang amahan. Night times mga igsoon nga tingali mabuhat nimo kung ikaw ra, pero nagay times mga igsoon we need our father. Kinahanglan nato ang atong amahan kay mas brilliant ang atong amahan kaysa ato. Wala ta nahimo karon nga mga anak mga igsoon kung wala ang ato ang maalamon, gamhanan o matinud-anon nga amahan. Nga bisan tuod dunay times mga igsoon nga wala nato siya pansinan. There are times na i-break nato ang iyang kasing-kasing. There are times na we disobey him. Pero wala siya ni-give up para nga mubalik o muhatod niya. Doon na tayo mga anak, mga igsoon bilang amahan. Mga yung tanon nga amahan. We need to do our best. Nga kining nahitabo mga igsoon bisang bingay sa Biblia. Dili man parehos og sitwasyon. Apan gusto lang sa Ginoo mga igsoon natong maangkon kung saon ta asa ta mulukan, asa ta mubarog mga igsoon. Hallelujah. Doon na tayo tulo ka mga butang nga atong pamalandungan sa duha ka mga bersikulo. Gikan sa bersikulo 21 hangtod sa bersikulo 22. Una mga igsoon, naglangkob kini sa tinuod nga paghinulsol. True repentance. Unsa may balos ug unsa may resulta, unsay bunga sa tinuod nga repentance. Remember that repentance is turning away. Mutalikod ta, bubiya ta, talikod og pagbiya. Tanawa tong usa ka anak. Bibiya siya sa mga barkada, bibiya siya sa mga bisyo, bibiya siya sa kalibutan mga igsoon og nibalik. Mora gini nakanindot kay gikan siya sa pagka Dios nun. Doon na siya amahan nga matinud-anon pero nigawas siya. Nigawas siya mga igsoon sa comfort zone niya kay gusto niya nga mutilaw sa kanino sa kalibutan. Ganan siya nga mo participate mga igsoon sa mga maanyag unsay buluhaton sa kalibutan. Mutilaw siya kay sa iyang pagkabata. Yun siya. Thanks for watching. Please like, subscribe, and bell all for more updates.